Proverbs chapter 6 and verse number 12. English una, Bisaya ikaduha. A naughty person, a wicked man, walketh with a froward mouth. That word froward means rebellioso, or get translated nga masukihon. He winketh with his eyes, he speaketh with his feet, he teacheth with his fingers. Frowardness is in his heart. He deviseth mischief continually, he soweth discord. Therefore shall his calamity come suddenly. Suddenly shall he be broken without remedy. Kung nalibog ka, kabayan sa verse 3, welcome to the club. Nalibog ko kabayan yan at dugay na, pero I think makasabot na ta. Ako makapasabot ninyo karon unsay pasabot sa verse 12. Let me read Visaya for you. Verse 13, verse 12. Magsugod ko verse 12 ngadto sa verse 15. Ang usa ka walay pulos nga tao, ang usa ka daotan nga tao, nagalakaw nga may usa ka masukihon nga bakbak. Siya nagapangidha pinaagi sa iyang mga mata. Siya nagasulti pinaagi sa iyang mga tiil. Siya nagatudlo pinaagi sa iyang mga tudlo. Mas makalibog sa Bisaya kaysa English. Kaya English, teach, tudlo, finger, English, finger, tudlo, gyapon. Kaya magtudlo ka, pinagis pag pointing. So, tudlo, and tudlo, teaching, libo. Verse 14, ang pagkamasukihon, anaa sayang kasing-kasing. Siya mapinadayonon nga nagalaraw og kadaot, siya nagapugas og panagbangi. Kinsa nakasabot sa pulong panagbangi? Like bingkil, panagbingkil. Busa, ang iyang katalagman, moabot sa kali. Sa kali, siya pagabalian nga walay kaayohan. That's a very sad sentence, nga walay kaayohan. So my message comes from verse 14. Frowardness is in his heart. Ang pagkamasukihon anaa sa iyang kasing-kasing. Kung dugay na ka naluwas, or bago pa na ka naluwas, kumusaad nimo, na makatuna na lang kanimo karong buntag, kikan nini nga message, palihog, paminaw. Magampo ta, tayo ko makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. I pray, Lord, you'd fill me with your spirit as I preach this morning. I pray, God, you'd work in hearts. Palihog, Ginoo, tabangin ko karon nga kung makatabang sa mga tao nga maminaw sa imong pulong. Lord, please work in our hearts. Please, God, kung naay tao diri Ginoo nga wala pa naluwas, mga ko Ginoo nga siya maluwas karong buntag sa dali pa siya mauli. Lord, please bless the service. Fill me with your spirit. Please, God, help me to help your people. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sukad sa akong pagkabatanon, kini nga mga bersikulo nga atong gibasa karon naglibog gayud kanako. Nakasabot ko sa verse 12, 14 ug 15. Kay klaro man ang sumpay. Bason na ko lang kaninyo verse 12, 14 and 15 lang. Dayon mo balik ta sa verse 13. Kay murag dali, okay raman bilin lang. Okay raman hugaw na dali makakaon ra. Ilin na lang dito. Ang pastor lang mo kaon niya noon niya. Salamat kayo. Naghalad siya. Nag-offer sa halad. And peace offering nga to sa pastor. Salamat kayo. Unya na lang atong kuwaon ka na. Baso na ko ang verse 12, 14, 15. Kay klaro man ang sumpay. Paminaw. Bisaya lang para sa time, ha? Ang usa ka walay pulos nga tao. Ang usa ka daot nga tao. Nagalakaw nga may usa ka masukihon nga bakbak. Ang pagkamasukihon ana asayang kasing-kasing. Siya mapinadayonon nga nagalaraw og kadaot, siya nagapugas og panagbangi, busa ang iyang katalagman moabot sa kali. Sa kali siya pagabalian nga walay kaayohan. Kini dili lisod masabta. Si Solomon nagpasidaan, nag-warn kanato diri nga naay masukihon nga mga tao, mga batanon tanaw ko karon, mga bata paminaw.
na ay mga masukihong nga tao nining kalibutan nga magsulay og dani kanimo ngadto sa ilang dawtan nga mga paagi. Naibisa na sa kamo ato mong kita ka sa mga daotang tao o diretso magadung ka sa ilang mga pulong nga rebelyoso nga dili magatong nga importante ang mga rules, dili kinahanglan tamo sunod sa mga rules. Just pwede ta lingaw-lingaw gamay. I'll put it right here, alright, Day? And if you really want to clean it, ako mahatag kanimo. Pero naitaas nga buhok, murag wa na ilami. And pero kung ganahan, ako mo baligya, human sa church, mag-auction ko, and 5 pesos, 15 ganahan, appeal gyud ang buhok, libre na, ako dili ko mo dugang sa bayad para niya na. Okay, diri na. Si Solomon nag-warn lang kanato diri nga naay mga masukihon nga mga tao nin kalibutan na og sila magastorya. Og sila magsulay mo dani kanimo nga mokuyog kanila diha sa ilang kadautan. Simple kayo, dali lusod masabtan. Pero dugay na, nalibog kayod ko sa verse 13. Unsay labot sa verse 13? Sa lain tulo ka versikulo. Paminaw ang verse 13. Nagastori gyapon kabahin sa masukyon nga tao, kabahin sa taong rebelyoso, kanang kabahin sa tao nga magbuot-buot. Can I use that word? Ang mga bata, maksabot niya na. Ang mga tao nga buot-buot. Paminaw, tulo ka butang. He winketh with his eyes. He winketh with his eyes. He speaketh with his feet. Hello. He teacheth with his fingers. Siya nagapangidha, pinagi sa iyang mga mata. Siya nagasulti, pinagi sa iyang mga tiil. Siya nagatudlo, pinagi sa iyang mga tudlo. What? Unsay pasmo niya na? Nainumdum ko sa uska pastor dito sa US, binuwang siya, nag-joke-joke nga kini nag-story kabayan sa mga tao. Kay dakang churches sa US na deaf ministry, na mga bungol, magsimba. I would love to do that, by the way, kung ang Diyos mo tuwo, na mga membro dari mukatun sa sign language, nindog yun, na babae dari, bungol siya, dali siya makadungol. Na siya mga higala nga bungol po, magsimba, maubista niya. Pero wala ni tao dari, kabalo sa sign language, sayang. Pero nindog yun, kung na tao mukatun niya na, dayon makabutang ta sa mga lingkuranan dari yun, na tao mag-sign. Kuman kayo na dito sa US, huwag na po dari sa Pilipinas, usahay. Pero nakadungol ko sa pastor dito sa US. He said, kabalo ko na problema niya nga tao mag-sign, nagatudlo siya, pinagi siyang mga tudlo. Siyang dautang dari. Pero wala gayud ko nakadungog, ni bisang kitsa nagpasbo, seryoso. Kay para sa akong kaugalingon, murag wala sila po, wala nakasabot. Sama na ko, wala sila nakasabot. Unsay problema? Niining mga butang. I mean, I don't understand it. Pero, sa lahat ba ang pagpangidha? Von. I know, kung mag-play niya ng game mo patay sa tao. What do you call that game? Huh? What eye? Killer eye. Huy, kanak mong good. Nagpatay sa mga tao. Ayaw pagkatawa, dyan ikaw ang unhon. Sa lahat ba ang pagpangidha? Just pungutanat lang. Unsaon lagi na si bisang kinsa makasulti pinagi sa iyang mga tiil. Wala ko kaila ni bisan kinsa nga naius kadugang pangbaba diha sa iyang tiil. Nakikita ko pipila na sobra nga tudlo, dere. Wag yun ko nakita sobra nga baba. Kamu ba? Ay buntag sa tanan. Welcome sa Truth Baptist Church. Unsa na? Kung unsa ba ang pasabot sa pagtudlo, pinagi sa mong tudlo. Pipila ka adlaw milabay, mura sa Friday. Nagbasa ko sa Proverbs sa Bisaya. And nag-finish na ko sa mga goals na ko para sa May. So nag-decision ko, mubasa ko gamay sa Proverbs Bisaya man. Aron just practice. So nailain makatunan kung lain ang lengguwahe. So nagabasa ko sa Bisaya, og miabot ko niini nga bersikulo, og sakali lang ang kamatuoran niini nga verse may danga
sa akong hunahuna o nakasabot na ko. Tugot ko mo paspo ninyo, simple kayo. Now I'm gonna ask, mga ikong tanantaw mo apil, nining nga illustrasyon. Bisan, dili ka ganahan, palihog. Kung ako musugot, what's the word? Sunda ra? Asa man ang imong mata itudlo. Asa ba ang imong mata? Come on now. Kung wala ka kabal, atong gibuhat ni ini sa atong mga bata, where's your eyes, Hannah? Asa ang imong mata? No, Hannah, that's your nose. You're a dumb little girl. And, okay, asa ang imong mata? Here we go. Punta na. Unsa ba, you put your hands down. Unsa ba ang pinakalayo na bahin sa lawas gikan sa mata? Unsa ba? Ang tiil. Okay, now I want you to raise your hands a little bit like this. Itaas imong kamot, kumong duha. Kung nagamit ka sa deodorant, kung wala palihog, gibos na. Itaas. Ang uban, wala ko nakasabot. Itaas imong kamot. Here we go. Now I have a question. Unsa ba ang pinakalayo nga bahin sa imong lawas gikan sa imong tiil karon? Ang kamot na. Do you know what he described in that verse? Ang tibok lawas gikan sa ulo, ngadto sa tiil, ngadto sa kamot, ang tanan extremities. Do you know what it's saying? Let me read my notes so I can get this, say it exactly the way I intend. Nawala ko. Unsa gisulti ni Solomon dere kabahin nini nga tao? Kini nga masukihon nga tao. Kung siya magistorya nga masukihon, kung siya magsulay mo, convince ni mo nga mayo ang iyang paagi, nga kung rebelyoso ang iyang paglitok, abtik kaayo siya, mogamit siya sa iyang tibok nga lawas. Dili siya magtindog ra, magistorya lang sa matniana. We would say in English, he is a very animated speaker. Dili siya boring. Kung siya magistorya, mogamit sa iyang tiil. Kind of like your pastor does sometimes. Diba? Kung si Pastor Mike mo walit, dali ko magtindog ra, magdagan ko, maglukso mo gamit sa kamot, magpakpak, magkaana, diba? That's what it's describing. Us ka tao nga abti kaayo sa iyang pagistorya. So, unsay pasabot? Ang Diyos ba nagtudlo nga salaman ang pagkaabtik diha sa pagistorya? Siyempre, dili. Ang Diyos wala nagtudlo kanato nga sala ang pagkaaptik diha sa pagpamulong. Ang Diyos, watch now, nagpasidaan kanato nga naay masukihon nga mga tao nga makadani man diha sa paagi nga sila mamulong. Maka-enjoy ka sa pagpaminaw kanila kay aptik kayo dali boring. Saptan ninyo. Wala siya naging nga sala ni. Wala siya nagsumpay. Sayop ni. No, he's saying, kini nga masukihong nga tao. Abtik yun siya. Gikan sa ulo, nga to sa tiil, nga to sa tudlo. Ang tibok lawas, gigamit niya, diha sa yung pagpamulong. Pipila ka bulan, milabay. Murag, last year, wala ko kabalo kanusa. Nakakita ko sa video clip, diha sa Facebook, gi-share sa tao, wala ko sure murag ad man, murag advertisement. Pero nakita na ko ang clip sa pagwali ni Kibaloy. Sa diya nga batanon pa siya when he was a young preacher. Kabalo mo si Kibaloy, kabalo mo kinsa siya, di ba? Ang buwangon nagsulti nga siya si Kristo mismo. Yeah, buwangon gyud. Pero natingala ko, nindog gyud ang iyang pagwali. Nindog yun ang iyang winalihan. Makadanik yun ang iyang nairason daghang tao nagsunod kaniya. Makadani ang iyang personality. Hana siya og litok. Magwali siya as far as mag-abtik, sama-sama siya nako. Dali siya gwapo, sama sa ako. Pero doon. But Michael, it hurts me, makasakit kung kamu magkatawa sa akong pagkagwapo. Ang Diyos kabalo, bisan ka mo maglimot. Excuse me? What was that? Kinsa naglitok? Was that Rainiel? June Carl never talks. I know it wasn't June Carl.
What did Rainiel say? Huh? Magkanasalit sa'yo na mas gwapo na siya mo. Wala akong nakasupport. Rainiel, get out of my church. Pero paminaw, nakadoon ko ni ini nga clip, nagwali ni Kibuloy. Dali dugay kayo, basin 2 or 3 minutes lang. Natingala ko. Nindo ang iyang paagi, makadani man, og tinuod yun ang tinuod yun ang daghan ngayang gisulti. Princess, Angel, Princess. Shh, tingkod sa ka. Salamat. Daghang sa iyang gipang sulti, tinuod. Let me teach you something about bad people. Paminaw na ko. Tuguti ko mutudlo ni mo sa kamatuuran kabayan sa daotang tao nga, ang mga tao nga religyoso pero daotan sa kamatuuran, sila kanunay magsagol sa daghang kamatuuran sa ilang mga bakak. Sama sa taong magsulay og hilo sa uska ilaga, magsago siya sa gamay nga hilo sa daghang maayong pagkaon. Kana manggurang paagi sa daotang tao sama ni Kibuloy, sila magsulti sa daghang butang nga tinuod aron mudani sa mga tao, pero sa katapusan mahilo man ang tanang nga mukuyog kanila. Pero ang mensahe karon dili kaayo kabayin sa mga mini nga magtutudlo, mini nagpasbo peke dili tinuod. Ang mensahe karon dali kaayo kabayan niya na panaglitan ra nga naay mga tao nga masukihon gyud. By the way, nakakita na ta karon nga masukihon kayo siya. Oh, nagato siya ang mga rules why labot kaniya. Pwede siya may daotang relasyon sa daghang babae samtang nagwali siya sa pagkamatarong gikan sa pulpit. Nagdulog siya sa mga batanon. O karong ang tibok nasod kabalo. Pero ang mensahe karon dali kabahin niya na klase sa tao. Karon dali kumuwalay kabahin sa kadaghang sa tao nga mogamit sa religion alang sa ilang kaugalingong benepisyo. O kabalo mo na daghan. Dali sa dapitan ay daghan. Kanahan ko magpabless sa akong bagong negosyo. Naibayad para sa ampo lang. Namatay akong auntie. Kanahan ko na itaw mag-pray para sa kong auntie. Naibayad para sa bagampo. Negosyante lang. Pero dali ka na ang mensahe karon. Kana dali ang focus sa atong teksto. Panaglitan ra. Go back to our text verse if you would, in Proverbs chapter 6. And look at verse number 12. Proverbs chapter number 6 and verse number 12. Kung nasa, amen? A naughty person, a wicked man walketh with a froward mouth. By the way, kana nga pulong naughty, gigamit na to karon para sa batang nga medyo buot-buot. Bisay kanang batang way buot, dili kanang possible sa naughty dere. Sakto ang iyang gi-translate nga walay pulos. Sakto gyud na. Ang usa ka walay pulos nga tao, ang usa ka daotang nga tao, nagalakaw nga may usa ka masukihon nga baba. Paminaw na ko karong buntag. Ang usa ka masukihon nga baba. Ang tao nga kanunay nagastorya nga dali importante ang mga rules. Pwede ta maghimo bisan so whatever I want to do, we can do what we want. Dali importante na. Dali kinala maminaw sa teacher. Okay naman ang cheating. All that kind of talk. Ang tao nga naay masukihon nga baba. Kanunay mag-encourage nimo nga magsupak sa tanan mga rules. Ang usa ka masukihon nga baba, kanunay mao ang dili malimod nga ebidensya sa usa ka daotan nga tawo. Usa ka walay pulos nga tawo. Kana nga klase sa tao dili gayud mo tabang kanimo. Basin siya mo tabang nimo mo kuha sa imong gitinguha, pero dili kana mo tabang sa imong kinabuhi. But Pastor Mike, giyon sa nimo pagsulti niya na dili daw tanang tao nga magistorya sa rebelyoso nga paagi. Naiuban nga
Kana man ang ilang paagi, sila ang klase sa tao nga dili ganahan sa mga rules. Pero dili kaayo sila dautan. No, you listen to me very carefully. Kung makaplagan nimo ang tao nga kanunay magreklamo kabahin sa mga rules, kanunay magsaway sa mga leader, kanunay maghinambog kabahin sa iyang pagsupak sa mga balaod o wala pa nasakpan. I'm telling you today, kung makaplagan nimo kanang klase sa tao, nakaplagan nimo ang dautang nga tao nga moguba sa imong kinabuhi kung ikaw magkuyog niya. Kini nga attitude nga katawanan ang pagsupak. Ang katawanan ng pag-cheating. Yeah, naka-cheating ko sa eskwela, pero no, it's not funny. It's wicked. Oh, nag-awat-awat, may nagkopya-kopya. Yung teacher, wak kabalo. It's not funny, it's wicked. Nagalakaw siya nga may masukihon nga ba. Kana nga klase sa tao, kanunay, dautan. Yet, somehow, those kinds of people are often very persuasive. Somehow, kana nga klase sa tao, daghang tao, sama ni Hana, makadani, pagyud sila. Bisan rebelyoso kaayo. Bisan makanunayon siya makigbatok sa mga otoridad nga gipahimutang sa Diyos mismo. Bisan siya makanunayon magsupak sa mga rules. Makadani gyapon siya sa uban. That's what we see in verse 13. Look at 13. He winketh with his eyes. He speaketh with his feet. He teacheth with his fingers. Siya nagapangidha, pinagi sa iyang mga mata. Siya nagasulti, pinagi sa iyang mga tiil. Siya nagatudlo, pinagi sa iyang mga tudlo. Gamito niya ang iyang tibok lawas, diha sa iyang pagdani kanimo, ngato sa iyang paagi. Say, hey, come on, nindog yun ni, come on, malingaw ta. Dali ta kilang mabalaka kabahin sa rules. Kini ang atong opportunity, maglingaw-lingaw gamay. And he does exactly what I'm doing right now. Diba? Si Hannah nagsugod, nag-awat sa mga Pilipino. Si Hannah, ako nag-story ni Ma'am Ruth, dayon magbinuwang ko ni Hannah gamay para sa atong bisita si Hannah, among anak, 2 years old na siya. O si Hannah, nagbantay sa iyang magulang, nagbantay sa laing girls sa among church. O, there you go, sir. And, pipila ka adlaw, milabay. Nagbinuwang ko ni Hannah. Nalimot yun ko sa akong gisulti. Murag ako nagsulti, tambok si Hannah. Wako kabalo. Pero naggamit ko sa tingog. Sabi, uy, tambok yun si Hannah. O kabalo siya, nagbinuwang ko. O kini ang niyang gibuha, si Hannah. Kabalo ba ka kung unsa atong nakitan nini nga verse? Kini nga masukihon nga tao nga samtang siya nag-story nimo, nagama sa iyang mata, break kaayo. Uy, malingaw cute ta, kuyog ta, dariog mo, mag-anta ta, tini atong ba? Yung talking about? Do you know what we're saying? Kini, us ka tao nga nag-istorya gikan sa iyang kasing-kasing. Nagatuog gayud siya nga mas maayo ang iyang paagi. Nagatuog gayud siya nga dali importante ang rules o ang mga rules babag lang sa kalingawan. Nagatuog gayud siya nga walay lain tao sa kalibutan na ay katungod nga mosugo-sugo kaniya. Kana man ang iyang kinasing-kasing nga gituhan. That kapag kaaptik sa pag-istorya, nagpakita na nag-istorya siya gikan sa kasing-kasing. Do you know why Pastor Mike is very intense? Nga naman si Pastor Mike, isog man! Kaya nagatugayot ko sa akong gipangsulti ninyo. Nagikan sa kasing-kasing. Basin dali ka kanunay ganahan sa tanan akong gisulti. Pero kabalo ka, nga kanak na pagsulti, nagikan sa akong kasing-kasing. Kini nga tao, nag-istorya, gikan sa kasing-kasing, wala siya nagpeke.
Tinuod man kanang gituhan. And that's exactly what we see in verse 14. Look at 14. Verse 12, nagastorya siya nga masukihon. Kanayang pagkamasukihon, magikan siyang baba. Kaya nga naman, look at 14. Frowardness is in his heart. Ang pagkamasukihon na nasiyang kasing-kasing. I said a few minutes ago, ang uska masukihon nga baba, kanunay, maong dalit malimon nga rin siya sa uska daotang nga tao. Kaya siya naglitok ra sa pagkamasukihon nga nagapuyo diha sa iyang dughan. He's speaking what he really believes. My way is better than God's way. Ang akong plano, mas mayo kaysa plano sa Diyos, mas mayo kaysa plano sa tanan mga pangulo, sa akong ginabuhi, mas mayo kaysa plano sa akong kinikanan. Akong paagi, ako. Nagatugyod siya. Mas bright ko kay kanila. Dili ko kinang ang mga kinikanan mo giya, dili ko kinang ang pastor mo giya, dili ko kinang Diyos mo giya. Kaya na ako. Ako makapaandar sa akong kaugalingong kinabuhi. Ang pagkamasukihon naggawa siyang bakbak kay kanang nagpuno siyang kasing-kasing. Kung magkaila ka sa tao nga dunay usa ka rebelyosong bakbak na ko'y usa lang ka pulong sa tambag para nimo, run. Pahawa gikan kaniya. Kanang nga tao mo sulti nimo, ayaw ka pala. Kuyog na taak, dali ko pwede di ko sugtan. Akong kinikaran, dali mo tugod. Pagsulti lang nila nga na-assignment. Kana, mahitabo, di ba? Amen. It just got real quiet, didn't it? Si Pastor Mike niabot diha sa tinuod nga kinabuhi sa mga students. Matata sa akong balay, magbantay ta sa salida. O, di ko sugtan sa akong kinikan. Ingnan lang sila nga mag-assignment ta. Kana, usa ka masukihon nga ba. Dili ta masakpan. O, bisan masakpan, unsay mahitabo? Unsay buhaton nila? Masukihon nga ba. Ang pagkarebelyoso, naggawa sa ba kay nagapuyok sa sulod sa kasing-kasing. Ang rebelyoso makasupak nga mga pulong nga naggawa sa iyang bakba, maulang ang pagdayag sa pagkarebelyoso sa iyang kasing-kasing. He's speaking what's in his heart. Luke chapter 6 verse 45. Ako rin mo basa para sa time, kamu maminaw lang palihog. A good man, si Kristo nagastorya dari, a good man, out of the good treasure of his heart bringeth forth that which is good, and an evil man out of the evil treasure of his heart bringeth forth that which is evil. For of the abundance of the heart his mouth speaketh. Ang usa ka maayong tao gikan sa maayong bahandi sa iyang kasing-kasing nagapagawas niya ng maayo. O ang daotang tao gikan sa daotang nga bahandi sa iyang kasing-kasing nagapagawas niya ng daotan kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing ang iyang bakba nagasulti. Gikan sa kadagaya sa iyang kasing-kasing, kana nga daghan sa imong kasing-kasing, mao ang moggawas sa imong bakba. Ug unsa maggawas sa imong bakba, pagkamasukihon. Dali importante yung rules. Nga naman stricto kaayo ang imong kinikanan kanunay. Or, mong classmates sa eskwela, kamu nga mga Baptist, stricto kayo. Ano problema sa imong pastor? Hunuhuna siya nga Diyos siya. Ang imong pastor, nagsugot nimo sa nga siya ang Diyos? No, naghatag ko ninyo sa mensahe gikan sa Diyos. O kana nga klase sa pag-istorya mo pakita nimo nga naidakong problema sulod sa kasing-kasing niya nga tao. Kinahanglan maglikay ka niya. When you meet a rebellious mouth, run from the person that's connected to it. He winketh with his eyes. He speaketh with his feet. He teacheth with his fingers.
Makadanik yun ang iyang pag-istorya. Mag-feel ka, muwag nindo ang iyang plano. Ang rasong nga daghang dautang tao, makadanik man diha sa ilang pag-istorya, mao kini. Sila nagatugayod sa ilang gipang sulti. Naglitok lang sila ni anak nga nagpuno sa ilang kasing-kasing. Pero, tanawa ang verse 15. Verse 15, therefore shall his calamity come suddenly, suddenly shall he be broken without remedy. Busa ang iyang katalagman moabot sa kalit. Sa kalit siya pagabalian nga walay kaayuhan. Kini nga masuki nga tao, kini nga rebelyoso, walay tao, kini nga magsugo-sugo nako. Kaya na ako unsay mayo para sa akong kinabuhi. Look at me now. Kana nga tao nagatuga yun nga mas maayo ang iyang kaugalingong paagi. Pero kana nga kinasing, listen to me now, kana nga kinasing-kasing nga pagtuo, dili makapugong sa resulta sa iyang kabuang. Sa kalit ang katalagman moabot gihapon. Paminaw na ko karong buntag. Kung magdesisyon ka nga magsupak sa mga sugo sa Diyos, magsupak sa kabubuton niya lang sa imong kinabuhi, magsunod sa imong kaugalingon dalan, musunod sa imong kaugalingon kasing-kasing. Ang imong rason para niya nga decision, dali importante. Ang katalagman padulong gihapon. Naidaghang tao nga hanas kaayo diha sa pagdebate. Na okay naman ang ilang pagsupak, pero ang Biblia tinuod gihapon. Oh, sigurado ko, pastor, kini ang maayo alang sa akong kinabuhi tungod ni ini ug ni ini ug ni ini ug ni ini. Ang imong pagkahanas sa debate dili mag-change sa katapusan sa decision. Ang kinatumyan padulong gihapon ug ang Dios nagyo na to katalagman. Kinsa madangatan sa katalagman, siya nga dali matagam. Sakto? I just thought of that just now. That's good. Kinsa madangatan sa katalagman, siya nga dili buot matagam. I might be mispronouncing tagam a little bit. Turn with me to Galatians chapter 6. Apin na tahuman. Galatians chapter 6 verse 7. Galatians chapter 6 verse 7. Galatians chapter 6 verse 7. Kung nasa, amen? Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Ayaw pagpalingla, ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kay bisan unsa nga ang tao nagapugas, kana iya usab nga pagaanihon. Kay siya nga nagapugas, nga to siyang unod, gikan sa unod, magaani sa pagkadunot. Apan siya nga nagapugas, nga to sa Espiritu, gikan sa Espiritu, magaani, ug kinabuhi nga walay katapusan. Listen to me this morning, Christian. Kini nga mensahe, uska warning. Paminaw. Basin ikaw, nagato sa imong tibok kasing-kasing. Nga ang imong paagi, mas maayo kaysa paagi sa Diyos. Basin hanas kaayo ka, diya sa pagdebate, kabayan niya na. Pero ang tanan ni mong kahanas, dili magusob sa simple kayo nga kamatuuran. Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kana dili magpasabot nga walay tao magbugal-bugal sa Diyos. Kaya siyempre, naitaghang tao magbugal-bugal sa Diyos. Kini magpasabot lang nga ang imong kinabuhi sama sa tanang lain, mo pruweba pag-usab na siya ang sakto.
Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Sa katapusan imong kinabuhi, mahimong bagong ebidensya. Sakto ang paagi sa Ginoo ug ang tanan paagi sa tao motumong sa katalagman. But Pastor Mike, sigurado ko nga kini nga decision, kini man ang maayo lang sa akong kinabuhi karon. Ang imong hunahuna, ang imong kasiguruhan, walay kalabutan. Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kung nagatanong ka sa unod nun mga liso, muani ka sa pagkadunot lukop sa kinatibukan sa imong kinabuhi. Sinang mensahe karong buntag, are you ready? Kini uska warning. Alang sa mga Kristohanon, ay listening. Ang imong kinasingkasing nga pagtuo, dili gayud mo usob sa kinatungyan sa imong mga desisyon. Pipila ka bulan, milabay. True story ni. Naitaw, nagsulod sa akong opisina. Huwag iyang gisulti, pastor. Kabalo ko kung unsay mong gisulti kabayan sa akong mga problema. Imong gisulti, paigo man ang Biblia, pero ang Biblia wala nagtabang nako. Kanak yun yung gisulti nako. Silang Biblia wala nagtabang. Dayon siya nagpasabot kanako sa iyang plano kung unsaon niya pagtagad sa uska problema nga nasa iyang kinabuhi. Ang iyang paagi nagsupak sa daghang klarong kamatuoran sa Biblia. Ug nagsulay ko nga mausob sa iyang hunahuna. Pero gahig ulo siya. Determinado siya nga magpadayon diha sa iyang plano. Kanan siya magpruweba nga sakto siya. Ug sayop ko. Pero may problema. Wala siya nakiglalis na ako. Kaya ako nagsulti lang kaniyon sa gitulo sa Biblia. Nagsulay siya mo pruweba nga sakto siya. Nagsulay siya magpadayon. Kinasingkasin siyang nagatuo nga kana ang saktong decision alang sa iyang kinabuhi. Apan ang Diyos dili gyapon mabugal-bugalan. Busa atong gibasa ganiya sa teksto, busa ang iyang katalagman moabot sa kalit. Sa kalit siya pagabalian nga walay kaayohan. Ako musad kanimo karon. Kabahin sa iyang kahimtang na ay katalagmang nga padulong sa iyaha nga kali moabot o maglabaw sa tanan laing kalisod sa iyang kinabuhi nga gihiusa. Pero ganahan siya mo pruweba nga kabalo siya. Mo pruweba siya. Pero mo pruweba lang nga sakto ang Diyos. Mo pruweba lang nga sakto ang Diyos. Brother Michael, that is the father of these two right here. Tell him, hapit na gyud mi ma-finish. Pwede ka mo gawas dari diretso. Nangita siya sa iyang duwa ka anak. Balik na siya. Asa? Oh, I know. Kabalo ko. Pero hapit na taong man, makahula sila. Si Brother Michael, magpassport niya. I should have chosen someone who had their shoes on. Sakit ang tihil ni Brother Michael. Tanaw ko. He winketh with his eyes. He speaketh with his feet. He teacheth with his fingers. Pastor Mike, sigurado ko, kini ang sakto para sa akwa. Are you sure? Sigurado ba? Ang imong kinasing-kasing nga pagtuo dili mag-change sa kinatungyan sa desisyon. Are you listening? Usahay diri sa dapitan, magsulay ko, mag-share sa mayong balita sa tao. Naiuban, mga batanon, magbinuwang. Usahay na ay mga dako nga makilalis, magdebate, sila
Pastor, nakasabot ko sa imo ha. Pero sa amo nagatumi nga ang kalawasan depende sa among buha o kana man maluwas ta sa among relihiyon o sigurado gyud sila. Sigurado gyud. Kinasing-kasing nagatuong sakto ang ilang relihiyon. Si Ma'am Farr nag-story sa tao sa Manila kahapon. Mas kababayan nalibog gayud kabayan sa tanan doktrina sa Biblia, daghang kabuang, just why klaro, why siya nagbasa sa Biblia, naminaw siya sa tao, wala nagbasa sa Biblia. Pero sigurado, gyud siya nga sakto ang iyang religion. You listen to me very carefully. Walay religion, makaluwas di bisang kinsa. Atong nakitaan sa Sunday School, may usa ka paagi lang ato sa Diyos. I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Paminaw na ko, usa ka paagi lang nato sa kaluwasan, nato sa amahan. Pwede ka magsupak. Sigurado ko, sakto ang akong paagi. Ang imong pagduo dali mag-change sa bisan unsa. Kung mamatay ka, motindog ka, atubangan ni Kristo. O siya mag-decision. The Bible says very clearly, the Lord knoweth them that are His. Ang pangatana karon, dili kabalo ba ka, kaila ka sa Diyos. Ang pangatana, kaila ba siya kanimo? Kaila ba siya kanimo nga usa sa iyang mga anak? Naluwas na ka. Kung mamatay ka karun buntag o unyang hapon or sunod semana or sunod tuig, sigurado ba ka nga malanggit ka? O napay pagduda? Naiusa lang ka paagi nga maluwas, you better make sure you know it. Kung nakadari karun buntag o wala pa ka sure nga naluwas ka, paminaw, ayaw pag-uli hangtod, makadungog ka sa mayong balita sa kaluwasan. Ang Biblia, klaro yun, ang tanan tao kinalamaluwas. Dili ta maluwas pinagisus ka religion. Dili ta maluwas pinagis sa pagampo, sa pagsimba. Kung ikaw magsimba dari matag simana hangtod mamatay ka, kana dili makaluwas nimo. Ang kaluwasan dili makapalagan diha sa uska Baptist Church bisan unsay lain. Ang kaluwasan na diha ni Kristo pero naiusa lang kapaagi. His way. His way. So akong pangutana. Ang Biblia nagtudlo, klaro yun. Naiupat ka butang nga kinala masabtan sa tao kung ganan siya maluwas. Kung naitaw, di ka na maimpyerno, ganang gyud siya maluwas. Ay upat ka butang kinala masabtan niya. Ako mga tanan, kabalo ba ka niya na? Pastor Mike, mura kabalo sa uban, pero wala ko sure. So basin wala pa ka naluwas. Nakay chance nga maluwas karong buntag kung ikaw mo tugong ang tao magastori nimo. Ako mo hangyo nimo. Kung wala pa ka naluwas, tugote ang tao mag-share kanimo kabayan sa kaluwasan karon. Last week, nami daghang bisita dere. Ug daghang sa among mga membro dere naglingkod tapat sa bisita ug nag-share kaniya kiniyang gitulo sa kabayan sa kaluwasan, daghang tao naluwas na. Kung ikaw nagduda, pwede ka maluwas karon. Usa lang ka paagi. Usa lang ka paagi. Every eye closed, duko na mga ulo.